Isugilon ang iyang himaya, taliwala sa kanasuran, taliwala sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa kayutan. Kay dako ang Ginoo ug angay nga daykon pag-ayo, katahaan siya labaw sa tanahan nga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran, mga butang nga walay hinungdan, apan ang Ginoo maoy naghimo sa kalangitan. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa kayutan. Maglibay ang kalangitan ug magsariya ang kayutaan, ang dagat ug ang nakapuno niini palanugan. Maglibay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila, unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan mahagsariya. Muabot ang Ginoo aron maghukom sa kayutan. Atubangan sa Ginoo kay muabot siya, kay muabot siya aron maghari sa yuta. Harian niyang nga matarong ang kalibutan ug ang katawhan, uban sa iyang kamakanunan.